Babaeng kaubang sakay sa auto ni Attorney Rex Fernandez atol sa pagbanhig patay kaniya. Giisip karon sa Special Investigation Task Group nga person of interest. Ano yung report? Panawagan nga mudangop siya, makipag-alayon siya, makipagtambayayon siya sa atong kapulisan ron kay naumol na ning SITG para sa investigasyon sa pagkamatay. Kini ang panawagan ni Police Colonel Josefino Digan, Cebu City Police Director o Pangulo sa SITG Fernandez sa kaubang babae dihang nahitabo ang pagpatay ni Attorney Rex Fernandez. Suma niligan nga dunay mga mahinungdanong butang ni Fernandez nga gidala sa babae ug nawagtang usab ang cellphone. Kini base usab sa pamahayag sa mga nakasaksi. Giklaro hino ni Ligan nga dili maisip nga suspek ang babae apan posibleng mag-atubang og kasong obstruction of justice kung dili siya makig-alayon sa mga otoridad. Tiyawa sa babae kauban usab nga sakay sa auto ang driver nga tuwa pas tambalanan. Si Fernandez gipusil patay sa miaging semana sa Banawa, Barangay Guadalupe, Cebu City. Nakuhaan og CCTV ang pagbanhig patay sa biktima. Nanatay na kuha nga CCTV during sa pag-get away sa gunman na nakuha to iyang, although blurred ang pagkakuha sa motorcycle, ang plaka, but then again it is good enough para ma-submit na to sa RACO for the enhancement, makuha gitong plate number sa sakyanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.